new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Mianata sa ikasiyam nga adlaw sa atong nobinaryo ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Ugma pista na gyud. Kinsa man ninyo dinhi ang perfect attendance so far? Pwede na mo mga matay. Ditso na mo sa langit, ana. Mga igsoon, padayon na itong iampo nga ang katawhan magtinabangay o dili mag-inilugay sa mga bahandi sa kalibutan sama sa pagkamanggihatagon ni San Vicente Ferrer. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa ginagmay o dinagko nga pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta og kaabunda sa ilang kinabuhi o kabalaan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagpasidungog kang San Vicente nga pari sa pagkamagwawali sa Ebanghelyo. Itugot na ngamuyo kami nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente Ferrer nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Parisiyo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tawo, mitindog ug misugo nga paghulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga 4 kagatos ka tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao, apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon
Ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw o buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini, apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Og matag-adlaw dito sa templo og sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo og pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y akong dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita,
sagot magpadaig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaak kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag paan nga bilig duha kagatos ka dinaryo dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka paan nga sibada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang paan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipusan nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka paan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Diri sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, usa ka butang ang akong gipangita. Sa to? Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sus, ug mao lang ni atong pangitaon ba? Kanira yung butanga sa inyong paminaw, mas stress kahata ning kinabuhi. Ha? Di oy, maproblema kahata. Daghan kay mga tao siging kutkot sa kay problema kay istanan. Daghan kay problema.
Usa ra man gid kabutang ang angay natong pangitaon nga mopuyo ta sa balay sa Ginoo. Be, lingi ay mong tupad ing naasa karon nagpuyo. Oh, natanawa. Mangandoy gani ka nga anha ka mopuyo sa imong balay nya imog yung nindoton ang imong balay, maproblema gyud ka. No. Na karon mag-blessing ra bata ning atong kumbinto. Kinsa man ang balay? Kana balay nas Ginoo. Kinsa may mopuyo diha? Ayaw sa tanan ang pari. Niya usahay ang madre mopuyo diha, no? Naam sa mga guest rooms. Oh, na siya. Oh, na nindot kayo ang balay sa Ginoo. Way problema ang pari kay igo na lang mopuyo. Kinsa may naghimo ana? Di oy, ang panday, ang mga panday, mga engineer na gisuhulan sa na sila niya. Kinsa may naghatag sa kwarta nga isuhol nila? Ang namalit og slots. Kinsa may nagsugo sa namalit og slots? Ang Ginoo. Mao na akong gingon, ang Ginoo say naghimo ana. Kay ugwap aning sigig palit og slots, wa sa ta na makahimo. Pero napabay daghang palitonon nga slots. Pasabot kini dieng pagpuyo sa balay sa Ginoo, mao di ay ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang Ginoo dinis kalibutan sa tinud-anay wa gid siya balay. Matod pa niya ang mga milo dunay taguanan, ang mga langgam na ay ilang mga sag or salag, pero ang anak sa tao pasabot siya nga anak sa Ginoo way kahigdaan. Nganong wa man siya balay dinis kalibutan? Kibaw mo? Ha? Tungod kay ang kalibutan agianan ra ni. Nganong magtukod man kag balay diha sa imong agianan? Moagi ra man kadiha nganong magtukod man kag balay? Nge, lingian na imong tupad labi na ng tiwasonon. Ing na moagi ra ka. Moagi ra ka dinhi. Ay ba? Oh, kasagaran nato di gustong moagi, gusto mapermanente. Di oy, moagi ra ta. Way siguro gani karong gabi wa na moagi na ka. Di ba? Ay kasiguro di mo nga hangtod yun ugma, pista mo na to ugma, naapa mo, kasiguro di mo na. Oy, siguruan na lang karon nga makapalit kag slot. Ay ngano man basig ugma di nakakapalit kay niagi na ka. Muna ang mga apostoles nagbuhat matag adlaw sa sugo sa Ginoo. Mura sa silang nagpuyo sa balay sa Ginoo. Nya unsa may ilang gipuy-an? Way balay. Motong gipriso sila, okay lang. Gilatos sila, okay lang. Basta para sa Ginoo. Kay hain man gid ang tinuod nga balay sa Ginoo, anaa sa atong kasing-kasing. Naa dihang balay sa Ginoo. Kining pagsigi natong tukod og balay nga external, dili na siya monindot kung ang kasing-kasing nato wa puy sa Ginoo. At tanawan ng dagko kay mga balay, ilang structure dagko kayo, pero ang kasing-kasing ipuy agyawa, siging away, siging linibakay, siging sininghagay, nindot na puyan ang balay. Na? Kumusta man inyong balay? Nindot puyan. Wa mo magsigig away dito. Wa mo magsigi kinusmurais niyong naong. Wa mo magsigi og pamakak. Wa mo magsigi og kanang sinuguay. Mao na. Kung dili gani Ginoo ang nagpuyo sa atong kasing-kasing, bisag unsaon pa natong panindot atong palibot, bati gyud resulta ana. Sige igihay anang yuta, kanang mga utlanas yuta, hasta pa ng mga kanal
pero tigyong makalalis anang kanal nganong paagion man ang imong kanal diri sa amo maning yuta. Sus yung kaasam na pag-ion nga dito pikas tungaso naman mas inyo ang dulhugon padoong man ang adto sa imburnal nganong di man nimo pag-ian nga kana may agian as tubig sa ako maning yuta di ko gusto pag-agian ng tubig ninyo asa mo pag-ion pagkaigihan gyud natanawa mga naong di ba murag yawa balay sa yawa ang ilang balay siyawa daghan kay noy ingana di ba gusto ka moagi di ka paagion mana nya kusog ra ba kay moagi sa pikas la nga yuta hastang ilang sagbot ato pa iyabos pikas tukaran ato pa silhigon nya ari gyud ilam suko bisag napalid las hangin nganom nang inyong dahon di ari man tugpas amo hilas kay tanan ngano man kay ang kasing-kasing gipuy-an og yawa kana sang kasing-kasing nga gipuy ang Ginoo unsa may mahitabo ana manggihatagon kusog kay na manghatag muna sa atong ebanghelyo si Felipe nga wa pa kayo puy Ginoo ingos Hesus asa man tag ipakaon ron ani kay si Kristo Ginoo man ang nasi ang kasing-kasing ang pagpanghatag si Felipe ingon din siya asa man tag kwarta ipalit kadaghan aning tao ingon dayon si Andres ni may bata din nga na ay 5 kabukpan pero unsaon man ni natong 5 kapan nga si Bada mapurti man ni daghan na mga 5 man ni kalibo ka tao pero ang kasing-kasing nga manggihatagon nga nagpuyo sa balay sa Ginoo di gyud mahadlok sa gidaghanon sa tao basta naay jutay igo na kay ngano man mudaghan ra na so ang pag-multiply sa pagkaon nag-agad sa imong capacity to love. Mingaw mo lagi mo. Kanabang pagkaon ba, mahimo ra gyud na siyang satisfactory or ego enough basta ang imo sang gugma is overflowing. O mo na si Kristo kay nahigugma man siya ambi ng 5 kapan kuha dayon niyang 5 kapan wa man mag-uol si Jesus nga Lord gamay ra kayong pan 5 ra ka buok wa oy ang iyang gibuhat diri nagpasalamat sa Dios sige lingay mong tupad ingna nagpasalamat ko nga nagginhawa pa ka kay usahay ra ba no din agita makapasalamat aning gamay kaing aspect nga usahay wa na ta kabantay nga naginhawa di ayta adto na sad ta mo kisi-kisi kun di na ta kamuong mo ginhawa tusloko na sad ta anang naang mga tubo anha na sad ta magsigpangandoy nga mo ginhawa unta ta pero kadindot anang ginhawa wa gyud nakapasalamat siging pangandoy og mga butang nga dagko kayo limot ganig pasalamat anang iyang ginhawa sige pangutanay mong tupad inagamay ra man gyud kay ni nagpasalamat kang naa kay kilay ina nagpasalamat kag naa kay kilay o imo na nang gikiskis kana bang gagmayng butang di ta ka maong mapasalamat gubo na noon kiskiso na noon imbis magpasalamat nga Lord timaan gid ni nga nag-uban ka nako kay nga kong kilay mo tubo pa ilisa naman og tato noon sa naman ta di ba kay kinsa dinhing asawaha nga magsigi jug pasalamat nga buhi pa iyang bana ta sa kamot nganong tulo ra man nakabuok nya nagpanagana pa gyud oy wa na ay kana ini kakita nimo sa imong bana nya di nakakaingon Ginoo salamat in taon nga ni apa koy bana ana labi nagikang ni suyo hubog kaayo ana makapasalamat pa ka labi na gyud tulo ka adlaw gapuyo dito sa iyang kabit diyan ni uli sa inyo makapasalamat ka salamat Ginoo kay ni uli pang akong bana ana ka o luos lang kag pamalikas
Oy, ang uban kasagaran magpasalamat kay buutan kuno ilang bana. Unya day buangon, di na day kang pasalamat. Nga bana mangyapon na. Ang Ginoo nagpasalamat. Nya human iya dayong gi-share. Ni daghan. Na may ubang interpretasyon ani nga kuan mangguto pader giablihan atong ilang kasing-kasing sa tinud-anay nagdaan ato silag mga pagkaon nya ilang gi-share kay giunhan man ni Kristo og share. Posible sad na nga maong aspeto. Ana-anas mga tao nga kanabang ang huna-huna kanabang sa nga na nang praktikal ba? Dili gyud mo tuog milagro atong ipraktikal. Pero para nako ningon gud si Jesus, hipusa ang mga salin. Kung igo lang to silang ni share silang pagkaon unya gipaambit sa uban, ni abli sila sa ilang kaugalingong pagkaon. Nganong si Kristo man, nganong ang apostolis man mo'y muhipos sa salin? Di ba? Ang muhipos sa salin kadto rasang nihatag. Nya kay si Kristo iya manggipahipos ang salin. Di gihatag ito sa mga apostoles aron sila say dunay katungod paghipos. Na paghipos karon pila man kabukag ang napuno? 12 kabukag. Pasabot kining pagkamanggihatagon mupadaghan sad ni sa atong pagkaon. Mo na kamong namalit og slots dinhi ginagmay-gagmay pero nakatukod nining dagko kayong mga improvement sa atong kinabuhi. Congratulations. Padaghanon sa Ginoo ang inyong unsa man? Ang inyong satisfaction. Dili tingali pagkaon kay usahay din naman sad mo kakaon bisan ganig Milo di naman mo katuon. Labi nag paralyzed na ka. Labi na og niungot na imong baba kay stage 4 na kas cancer. Di naman jud kakaon pero ang imong satisfaction kanabang kakontento natos kinabuhi di gid na siruhan sa Ginoo. Daghan kay kog kaila nga di na hapit kalakaw kay na paralyzed pero mag-smile gyapon ang naong. Ay salamat sa Ginoo nga ni apay kinabuhi nasidlakan pas adlaw. Ya makalakaw ka, di na gyud madadong oy, di mada. Pero salamat sa Ginoo. Pero nasa uban mga himsog iglawas magsipangut-ngut. Uy, kapait kinabuhi, kapait gyud kinabuhi. Kalisod pa dir kadaghang problema pa din ako. Ikaw ba kalagsik pa nimo? Wa man ka ma-paralyze kasi kag reklamo. Namay ko nakita ang paralyzed, na ko nakita nga bedridden na, bukog panit na lang, kay cancer. Sige maganig pasalamat sa Ginoo. Ikaw na noong perting himsuga. Sige reklamo. Tungod kay waya magpuyo ang Ginoo sa iyang kasing-kasing. Ang balay sa Ginoo naas atong kasing-kasing. Nya kung puy-an nata sama ni San Vicente Ferrer unsa may nahitabo, ang tanan gid niyang buhaton para na gyud sa Ginoo. Tanan gididikit niya sa Ginoo. Katapos ang lingi sa imong tupad ingna kanarong imong kwarta para nas Ginoo o para imo gay kano pangutan na unsa man gyud nas imong kasing-kasing kanang kwarta nimo para imo na o para sa Ginoo. Yag mayon gani para sa Ginoo palit mog slot kay dako pa kay tag daghan pa kay tag palitonon. Di na lang ta mo hisgo ang SBF dag na patay 41,394 ka slots nga palitonon. Ang ato sang DCHS ugma na balang unta ni Kotob na apay 11,918. For sure dili na gini mahurot ugma. Pero padayonon tanig baligya hangtod mahurot, ha? Okay mo? May kay ni yes mo. Tulora kabok ni yes pero okay ra gyapon. Ang katapusang mahitabo kung magsunod tas Ginoo matud pa ni Gamaliel kung iya nis Ginoo dili gid ni mahanaw pero kung iya ra ni sa tao
mahanaw ra gid ni. Mao na kining atong gibuhat dinhi ang simbahan in general iya manis Ginoo. Gipatay ang atong leader nga mao si Kristo, tulo pa lang katuig siyang nagtudlo, gipatay na siya. Pero wa gyud mahanaw ang iyang gitukod nga simbahan. Kinisang tanan natong buhaton nga out of love para sa atoy sigkatao, dili sa gid ni mahanaw bisan pag mga matay na ta. Muna ang mga tao nga nagpuyo sa balay sa Ginoo, di gyud mahadlok mamatay kay ang iyang gibuhat dim-an mahanaw uban sa iyang kamatayon. Naghisgot si Gamaliel nga kadto kunong Teudas na ay grupo 400 kabuk followers, pagkamatay niya nahanaw ra sad. Kadtungan lag Judas na asay mga followers, pagkamatay niya nahanaw ra. Pero si Kristo na ay followers 12 ra kabuok, pagkamatay ni Kristo midaghan og maayo, karon naabot na og mga 1.5 billion katawo sa tibuok kalibutan. Di ba? Di gina mahanaw. Mao na og ang importante buhaton gyud nato ang buhat sa Ginoo hangtod ta mga matay. Mao na si San Vicente Ferrer, wa gyud siya mahadlok mamatay anytime tungod kay nagbuhat man siya sa buhat sa Ginoo. Kako na ning kamot biasa ko dinhi, ibaw man jud ko nga kining pagpamaligyag slat buhat man ginis Ginoo kay para man dinhi sa atong simbahan. Okay ra sag mamatay anytime kay do na ragi mo padayog baligya ani, di ba? Ay buhat man is Ginoo, di gini mahanaw. Mo na kanato mga contractors diha na kuay mo kabalakag mamatay ko kay naa ragi mo baligyag slat, mabayran ra gyud mo. Nya di sad mo mabayran, i-donate na lang ng tanan. Total biyaanan man sa ninyong kalibutan. Musanong man sad pero taphaw og naong sa bitaw pa der no. Pero magsige jog unahona nga bitaw pa der pero mas maayog jog makabayad pa der. Mo na tinabangay lang ta ha. Ginagmay ra jud kay na 500 pesos, 200 pesos, pero sa atong pagbuhat ana uban ang gugma sa Ginoo mura ginaglima kapan nga mahimong 12 kabukag. Mura ginaglima kapan nga makapakaon og 5,000 katao. So ang imong 500, 5 ra gina kabuok kagatos, mahimo ginang 5 million. Depende sa Ginoo ug unsaon niya pag-multiply. Daghan naman kay ni testimonya nato dinhi ug ako ginang i-record, basahon ko na tanan. Lingaw kayo Sa una pa der daghan kay mig utang, sa sige na kong palit og slot, nahurot kina kog bayad among utang. O tanawa, giunsa man na, ambot lang. Niya, napayuban, pader, di gyud ka bayrag sapi. Napo nakatuig, wa ko tinggis akong manghod. Sikog palit og slot, nikalit lag tawag akong manghod, nangayog pasaylo. Purti gid akong lipaya pader, di ka bayrag sapi. O, ana, sunan nga ana. Ramya pumugwa mo to, sige na. Manindog na ta. Novena ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa novena. Palihog mangluhod. Ikasiyam nga adlaw, pag-ampo sa usa ka maayong kamatayon. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga sa santos mong pagbuot, nagikan ang kinabuhi o ang kamatayon, naghatag ka kang San Vicente Ferrer sa dakong grasya, aron makatabang siya sa mga tao nga nagdebosyon kaniya,
sa paglipay ug pag-uban kanila hangtod sa pagpahiluna nila sa kamot mong Dios nun. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan niining mananagna nga magbalantay sa mga kalag, nga dili unta mawala o mahamutang sa kadaot ang kalag ko, inig-abot na sa dili kalikayan nga kamatayon. O kay sukad karon santos ko, mudangop naman ako sa panabang mo, bantayan mo usab gikan karon ang akong kalag, kun ugaling mahiago man ako sa kalit nga kamatayon, ug itunol mo ang akong kalag sa kamot sa atong magbubuhat, aron makadangat usab ako uban kanimo diha sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Si Dunya Angeles gikan sa usa ka adlaw nga pagduaw kang San Vicente nga gidebosyonan niya pag-ayo, gipusil sa mga buot moangkon sa iyang bahandi. Gipusil nila siya pag-ayo, ug busa nasulod sa kilid niya ang duha ka bala ug daghang perdigones. Gitambalan siya sa mga mananambal apan wala nila makuha ang mga bala, busa gibiyaan nila siya kay gipakaingon nila ug patay na siya. Nangayo siya sa relikyas ni San Vicente ug nagampo siya. Nagpakita kaniya ang santo ug gikuha ang mga bala ug perdigones sa lawas niya ug diha-diha naayo siya sa hingpit. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki ug mupaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga kabatanunan makakaplag kang Kristo nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug sa espirituhanong panabang gikan nila nga nag-atiman kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang nangamatay natong mga minahal sa kinabuhi, makadawat na sa walay katapusang pista dito sa langitnong bangkete. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaman ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaman ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaho. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami ang kanimo na naglaho. Ang Birhen o si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamunan siya misan, sa pagkatao mo nga bulan. Sa kalipay ginabanto, sa kalipay himayang dako, kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, sudo nga ang mga gasa nga among gihalad karon niining pangilin ni San Vicente Ferrer, itugot usab nga kami nga nagasaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Away o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay
siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Sanctus, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Maguman ang imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan ko namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Diining langit mong kalanon, ginawat sa kabus, ang saad naway kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini mao ako lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, si San Vicente Ferrer wala moundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinaagi sa gahom niining misteryo liguna ang imong mga halad diha sa pagtuo sa kamatuoran aron bisan asa ila kining itugan sa pulong ug sa buhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa man pagkakontento, satisfaction, divine satisfaction. Ang ato lang buhaton, papuyo nato ang Ginoo sulod sa atong kasing-kasing aron kita usab makapuyo diha sa balay sa Ginoo. Salamat sa atong mga pilgrims karon, ang Kofradia Groups 1 to 3, ang atong love offering assistance, ang atong mga San Vicente Ferrer Parish staff, Divine Mercy, ang atong PIMAG, ang atong 2000 Hail Mary, Knights of Columbus, ang atong FLA, ang atong Couples for Christ Choir, San Vicente Choir, o Love of God Community Choir, Selsa Padayugdog, Dressed Chicken, Tuna Arman, C. and
and Bakery, and si Arlene Diaz, RAJK Trading. Ato silang pakpakan. Salamat kaayo. O ato usab nga pasalamatan ang ato karong choir, ang singer nato, di choir, singer, si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista, si Sister Angela Mantuhak, atong lector, Sister Raquel Jacobi, o si Sister Rosana Bihok, o ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Ramel o Mrs. Severa Brigoli and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon, mao nga atong blessing sa atong kumbinto, alas 5:30 pagahimoon, with Archbishop Jose Espalma. Nya musunod dayon human sa blessing ang atong Pontifical Mass with Archbishop Jose Espalma. Nya ini kahuman adunay short dinner o program with Archbishop Palma og sa atong kaparian o mga LGU nga moanhi adto dito sa atong social hall sa atong bag-ong kumbinto. Nya naa sa tay panghatag nga lugaw gihapon sa atong mga mutambong. So katong dili ma-appeals dinner kay 150 raman dito, diha mos lugaw kay 5,000 na pakanon ato. Di bitaw mga 1,000 sa itong pakanon na di mo mapas mo. Nya human ay concert ang Sweet Notes karong gabi, tag 200 pesos ang ticket. So kaning ato dinhing grounds iguman sa misa ato na nang siraduhon kay para na sa mga mo-attend sa concert. Atong iyampo nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon sa atong pagahimoon nga culminating activities. Unya ako sang ipahibalo nga ang atong traffic ug mga adlaw medyo striktog jutay, way paparkingon nga sakyanan dinhi sa sulod. So ang mahitabuan og do na may muso dining sakyanan, drop off lang siya. Ang ato ra dinhing paparkingon maura ang obispo, ang mga pari magdag sakyanan og ang atong LGU. Nya ang uban igora mo drop off dinhi silang sakay nya adto i-parking dito sa gawas o adto dapit sa may Woodlands. Ana lang aron nga dili ta dinhi ma-overcrowded sa sakyanan, maglisod na nung taglihok. Ang atong PIMAG, makikoordinate na sila sa atong mga barangay ug sa atong kapulisan. So dito dapit sa may Woodlands, hangyo na nato nga makaparking diha. Hasta di anang linya anang padong adto sa Arcelo. Mao sa nay mahitabo ugma inig pista nato. Sa pista nato ugma na ay Diana ang atong mga drum and bugle alas 4 kadlawon, alas 4:45 ana atay biblical sa man to alas 4:45 man to sa hakon sa Clarohon. Alas 5:45 di ay biblical rosary, unya alas 7 sa buntag mao ang atong unang fiesta mass, nya sundani sa pagpamunyag alas 8:30, nya dayon ang atong alas 10 nga Pontifical Mass with Bishop Midifil Biliones, ang atong auxiliary bishop sa Sugbo. Nya sundan na sad ni sa alas 2 sa hapon, alas 4 sa hapon o alas 6 sa gabi nga fiesta masses. Mao na ito mga schedule ugma. Ang atong mga manindag kandila di lang nato tugutan anhi dinhi magsuroy-suroy o kandila sa atong grounds adto ra sila sa gawas sa koral, karsada diha ug kanisan diri aring karsada ngadto sa parking area. Nya
Padayon tagpalit og slots, labi na gid sa atong DCHS kay gamitonon gini nato sa atong pista. Tag 200 ra ni siya pesos, padayon tagpalit karon ugma lahos na tos Domingo aron mahurot gini naapay 11,918 ka slots. Ang atong lugaw sold out na. Ugma ang katapusang distribution sa lugaw karon diday karon moray katapusan ugma kuan ang ato kaon-kaon na ugma pista naman nya ang ato sang litson sold out na sad. So mulaom ta nga di na ta mga pasmo ani anong luya man kay mugnaw. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit sa makatulo, Viva Señor San Vicente Ferrer. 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 Masipang pakpak sa Ginoo o ni San Vicente Ferrer. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygonang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimbaho